Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon og malipayong piyesta sa tanan. Ani anak kita sa Domingo sa piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Karon mao ang Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo dito sa suba sa Jordan. Diin naabli ang langit, mikunsad ang Espiritu Santo ug may tingog gikan sa langit nga nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa atong pagsaulog niining santos nga misa, kita gipahinumduman usab sa mga gasa sa atong nadawat, pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabunyag. Una, ang pagkahimo natong mga anak sa Dios. Ikaduha, ang pagkamanununod sa gingharian sa langit. Ug ikatulo, ang dili mapapas nga patik sa Espiritu Santo. Tungod niini, kita usab makaambit sa tulo ka misyon ni Kristo sa iyang pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. Busa, maningkamot kita nga sa hingpit mahisama kaniya o makadungog usab sa tingog sa amahan, nga magkanayon, kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot
sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahit nasaan, himaya sa kahit nasaan. Ang iyong katawan karunagmaya, ang Diyos kadait na nagsaluta. Pinoong Diyos na ituwari, Diyos mahal magkakang sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagpasalamat kami kanino, nagadaig kami kanino, salita himaya. Himaya sa Diyos sa kahit nasaan, himaya sa kahit nasaan. Ang iyong katawan karunagmaya, ang Diyos kadait na nagsayuta. Ginoong Jesucristo, tumanak sa amahan, Ginoong Diyos. Cordero sa Diyos, ikaw nagkakawakan, sa sala sa kalimutan, ulay kami. Ikaw nagalingkod sa Diyos, sa amahan, dawagan ang pamamutuyo. Ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang galangon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, riya sa imahe sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita.
O Dios, mipadayag kanamo sa iyang kaugalingon ang imong bugtong anak, pinaagi sa iyang pagpakatawo. Itugot nga kami nga nagaambit sa iyang pagkatawo, mudangat sa pag-ambit sa iyang pagkadiyos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko. Nagingon ang Dios, dasiga ang Jerusalem, og ingna siya nga wala na'y gubat. Ang gipasaylo na ang iyang mga sala, o nga siya nakadawat nagdubling silot. Alang tanan niyang kalapasan, may usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo, didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulit ug lapat nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Mabunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabunturan mahimong patag ug ang dapit nga gansang-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo kay ang Ginoo maoy nagsulti niini tungad sa habog nga bukid. O Sion, o imantala ang maayong balita, o Jerusalem. Di mantala sa maayong balita, hala, singgit, ayaw kahadlok, ingna ang mga syudad sa Huda. Ania ang imong Diyos, ania na ang Ginoong Diyos, o maghari gayud siya. Ania siya, dala ang katawhan nga iyang giluwas, sama sa usa ka magbalantay sa karnero. Pasibsibo niya ang iyang kahayupan, ang manati iyang kuguson, o agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo'y padala ang imong Espiritu. Sa yuta, Ginoo'y padala ang iyong Espiritu, upang kuwang nawong sa yuta. Daigang Ginoo kalag ko, o Ginoo kong Diyos dako suluban ikaw sa kalang dong himaya, gibistihan diya sa kahayag, ingod ug sa kakapal. Ginoo, ipadala ang iyong Espiritu, upang pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, diya sa kalang gibuhat mo silang tanan. Manos ang yuta sa imong mga binuhat, daigang Ginoo kalag ko. Nagpaabot kanimo na imong silang hatagan ug pagkaon sa igong panahon. Sa imong paghatag nini kanila, nagatigom sila.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan, sa kalibutanong kailibgon, o sa pakinabuhi nga pinunganon sa kagalingon. Matarong og Diyos nun, samtang nagpaabot kita sa bulahan ng adlaw nga atong gilauman, inikpadayag sa maya sa tunggamhanang Dios, ug manuluwas nga Jesucristo. Itugna niya ang iyang kagalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan nga iya ragyod o masuluktonon pagbuhat sa maayo. Apan sa dihang ipadayag na ang kaluoy o gugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas, dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod siyang kaluoy, pinaagi sa paghugas, agihimo sa Espiritu Santo. Aron sa kita makabaton og bag-ong kinabuhi, kay ang madayagon gibubo sa Dios, ang Espiritu Santo dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Aron pinaagi sa iyang grasya, ang Dios mag-isip kanato nga matarong aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tawo, ug nalibog sila kon kinsa gayod si Juan. Nagunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, "Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo." Tapos kabunyagi ang tanang mga tawo, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nag-ampo siya, naabli ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak, nga lipay ako pag-ayo kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon, malipayong Pasko. Karon ang pangilin sa pagbunyag sa ato ang Ginoong Hesus mao ang katapusang adlaw sa panahon sa Pasko sa pagkatawo sa atong Dios. O pagkanindot kayo mga igsuon nga niining katapusang adlaw sa Pasko, gipahinumduman kita sa pinakadakong pinaskuhan nga atong nadawat gikan sa grasya sa Dios. Ug mao kini na ikaw ug ako nahimong anak sa Dios tungod kay nakaambit man kita sa bunyag ni Jesus nga atong Dios. Ikaw ug ako anak sa Dios. Ang Dios ang atong amahan. Pagkanindot, pamalandungon o gunahunnaon mga igsuon nga ikaw ug ako sa panaw sa kinabuhi aduna kitay amahan
nga misapupo, miagak o mitabang kanato. Hinumduman nato mga igsuon nga ang atong pagkaanak sa Dios wala nagwagtang sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Atong hinumduman nga ang atong pagkaanak sa Dios wala nagwagtang sa mga problema. Apan taliwala niini anaa kitay amahan nga nag-agak og nagtabang kanato mga igsuon. Dakong pahinumdom nga wala di ay kita nag-inusara sa panaw sa kinabuhi tungod kay ang tinubdan sa tanang gasa nag-uban man kanato. Pagkanindot na pinaskuhan mga igsuon. Ug haon kaayo kini sa atong gisaulog karong tuiga nga hubileyo sa paglaom. Ang hubileyo sa paglaom mga igsuon nakaangkla sa atong konkretong kasinatian sa Dios nga nag-agak sa matag usa kanato. Inumduman nato mga igsuon matod pa ni Papa Francisco ang paglaom maong atong paghulat sa mga butang na maayo tungod kay sa konkretong pamaagi na sinati na nato ang kaayo sa Dios. Isip mga anak sa Dios nga atong amahan, ang Ginoo muagak na pud nato pag-usab sulod niining tuiga. Unsa man ang imong kahimtang karon, aduna ka may balatian, anaa ka man sa kwarto sa imong panimalay, anaa ka man sa infirmary, anaa ka man sa hospital, ayaw kalimot niining maong mensahe sa Pasko mga igsuon. Ikaw giubanan sa Dios, ang Dios nagpakatawo tungod og alang kanimo. Makita unta nimo kang Kristo ang kalig-on ug paglaom nga maoy makapalahutay kanimo ug makahimo nimong masaligon sa kaanindot sa kinabuhi. Nindot pamalandungan mga igsuon nga diha sa ato ang ebanghelyo karon nga dungog nato ang pagbunyag kang Hesus na maoy nahimong sinugdanan sa iyang misyon sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. In other words, this is a very beautiful reminder, another reminder, important reminder for you and me, that our baptism is always attached to the mission of proclaiming the Lord to other people. Hinaut unta mga igsuon, pinaagi ka nato pag-angkon o paghubad sa konkretong pamaagi sa atong pagkaanak sa Dios. Mamahimo pod kitang instrumento aron ang uban makaila sa pagkaamahan sa Dios. Pinaagi sa imong maayong pulong, maayong buhat o imong kamanggihatagon, pinaagi sa imong hugot na pagtuo, makailaunta ang uban nga si Kristo atong amahan, siya ang Dios nga muagak sa matag usa kanato. Adunay ginasulti mga igsuon that the real work of Christmas begins at the end of Christmas. The real work of Christmas begin at the end of Christmas. Hinaut unta mga igsuon ang kamanggihatagon, kamaya o gugma nga mainiton kay natong gibati o gipuy-an sulod dining Pasko, dili unta mapalong pagsulod sa ordinaryong panahon, kundili mahimo untang mainitong pahinumdom nga ikaw ug ako gitawag sa pagpuyo sa kinabuhi sa kaayo o grasya ngadto sa uban. The real work of Christmas begin at the end of Christmas. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, mapuy-an unta nato ang atong pagkabinunyagan aron uban sa grasya sa Dios atong mapadayag ang iyang pagkaamahan kanatong tanan. Hinaut pa unta.
ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga pinaagi sa bunyag, naghimo kanatong mga pinalanggang anak. Sa matag pangamuyo kita muingon, kahimuti kami Ginoo. Nga ang simbahan, dili unta magmaluya sa pagpasabot. Natong tanan, natuuhon sa kahinungdanon o kahulugan sa atong kaugalingong bunyag. Magampo kita. Nga ang tanan nga nabunyagan, dili lang kutob sa ilang bunyag, kundili aktibo silang musalmot sa kinabuhi sa simbahan. Magampo kita. Nga ang mga ginikanan o ang mga nangugos, panahon sa bunyag, mutuman sa ilang gisanong nga matutuon nila ang bata diha sa Kristohanong pagtulunan o pagkinabuhi, magampo kita. Nga sila nga nangandam aron bunyagan, ilang pakabililhon ang sakramento, nga ilang pagkadawaton, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang tanang binunyagan nga namatay, makaangko na sa ilang ganti sa pahulang dayon dito sa langit, uban sa ilang langit ng Amahan. Magampo kita. Langit nung Amahan, buhia kanunay ang grasya sa among bunyag, aron makapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad aton sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo, dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo dito sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong, magpuyo uban kanamo, ug pinaagi sa Espiritu Santo, nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tawo nga ang Mesiyas, nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gadikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini bawang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, imoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente, San Francisco ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Hesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nila po kayo kalabat kanimo nga pa, ikaw mo lamang ang pamahayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kunting sanggol, ay ningning ang iyong mga mata. Kapatid mo ba'y karaming naging
alay. Dalay ginto, kamanyang at hirap. Para sa'yo, Jesus, mahinang sa libutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaligtasan, at sa lupa'y kapayapaan. Excelsis Deo. Mga pastor sa sabsaban ay nagpupukay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at hirap. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaligtasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaligtasan, at sa lupa'y kapayapaan. Excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat na ngamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimo unta gayud nga iyang mga anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, idawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon,
kang Reverend Father Mark Sarate, OFM, Parish Priest of San Vicente Parish, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish ug sa Association of Pauline Cooperators, Cebu. Sa atong choir, St. Joseph Choir, Tabunok, ug sa atong prayer group, Divine Mercy Crusade, San Vicente Parish, Cebu. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suportas ni ining misa sa telebisyon. Ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa. Daygan ninyo puy ang grasya ni Kristo. Salamat.